Kailan na? Duha, tulo. Tulo ka. Patong. Sakto ka may buliton. Katulad to maoy abre. Enam. Enam. Pito, walo, siyam. Po, 11, 12. 13, 14, 15. O di pa mga 30 buo. Kaya di pa man. 20. Di pa ipabaw di ah. 22. 30 lagi. 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, Babungan naman. 32, Di pa ibabaw di ah. oh, 32, 33, 34, 36. Tulog na dito. 40. Di naman ko to bintanaan man to kuno. Malingon man. Kung sila bintana, pwede mo nang bulitan. Lain pagbahay ko rin ako, bintana ko rin. Roy, kasi nagatawa kita pero na nagtambakon. Si Roy may nagtambak. Makaragsusganan sa bakilid. Malakahan makatalag to. Tamper si Roy kaya hindi gumano. Puro masa dari, magmasa sila dari. Abuhan. Masahan Roy dari? Abo? Kabilihan? Wala to, aban ka? Kabilihan din nila ron. Adyo na yan ang. More ka po itong nakagabilag ito nga dito? Ha? Wala sa abuhan? Masuk ka abuhan matuman kay erong. Makanan na ka. Ang saka mamayatop. Ate, para mo ma. Mo gapon atop. O di ma. Oh, kaya ko buhay. Paminosa. Di ma'am gyapon ni mapluring nga naman eh. Di sa magkamagkaan ay basa pa man. Di bitaw kay bako. Isa nga na. Andam bro ba kay rong magsunod adlaw. Aw, oh, ano na daw. Unsa na na? Sapot ka? Di sila mo pa si kuan. Kay mong bisita gisapot ka nganong gisapot man ka? Tat-out ko na hilin biyo. Sa tao to. No. Padunas. Gisapot ko ni mo ko ni balik kay papadunas. Or sila na kuno gisapot. Tapos bay nagbukot-bot. Balikan ta ko ni mo malipay ko papadunas. Ko ni Oh, shout out kuno Jonas. Kasbo? na tindon man na hilin. Kasbo gini man to, Jonas? Shout out na, sige, balik. Di la yung Balik sa papadunas. Malipay ko papadunas. Tao nagbata. Malipay kung sa usipak tao. Kanay mo si Kwandi ay. Kanay mo sa kasakasan dahil dito sa mama. Hindi mo ko ganahan na hilin. Si Kwandi ay, sa tingan sa kibuloy. si Remix di ay. Hindi ko ganahan paparay kay di mapod pakasla ng mama na hilin. Ano? Hindi ko ganahan paparay kay di mapod pakasla ng mama na hilin. Kisa may pakasal sa iyong mama, si Atan pakasal sa mama. Di papadunas na kay mamay pagkungong papanay, hindi ko gamit paparay kay di man pakasla ng mama na Na, sa pakasal Jonas nga di man to, nana mo to yung asawa Jonas. hilin. Malupas paparay na hilin. Mado pa? Natawag ah. A few moments later. Good afternoon na, magto na, malimugto na ko sa lin. Ako'y naway na nga, utang munggos. Inunan. O sinugbang buwad. Kaning rice. Munggos. May munggos o sinugbang buwad. Inunan. Sinubang bunggos o kubasa o gabi. Ito na yun. Nanay. Munggos. Munggos.
Manyod to ta. Dala, munggus. Ako lang siya kan hulaw. At siya ni mo tay. Pangsalga sa mga buwak ro, no? Agrosis, wa mga paglubad. Agrosis, wa paglubad. Kuan pong nanay. Kaning bagong bilya na. May paglubad lang mga buwak, oh. Bagong bilya, na orange. Orange, sa sabaning kulura, di naman kailag kulor. Oh, ginya. Mainugsok mo yung tata na. Karubilin man nina, Rubilin, Rubi Provinciana. Pwedeng, katuto ay isang inugsok ka po ito. Katong kasara na ka. Oh. Diyan na tama kasi, mahanda na. Matay turo. Na, maimpas makaning kapadas na eh. Kaya na, kabkab na magjuta. Wa may laing kuhag tambakan. Kaya gatos si babos ko, lazo naman, dahil sa kilid. Lapit dahil sa amang nataran na maintun si itong kapadas. Kabkaba nagkuhan, juta, kay kuhag tambak. Saba silong sinsuro. Tulain mo ah. Asa mo yun, periso ta. Sinto, kadugan pamagsalan ko nila mo 50 city mo 58 na lang po kuha tayo kay mito. Hindi lamay mali ako no na. Tatay, wait tingog-tingog. May batay. Hindi ka mulian. Wala may tamis lagi. Ayun di ha. Ano ba na? Lutong to ka adyo. Dutong pa na. Dabalit mo tulong sa kitan kaya dabalit mo sa simod. Dutong ka do. Takumukhaan kaya po na. Napon. Diyos na di ko naman niyapas na nai. Ha? Silang duha. Mayimit ako lugat ng pamusulan niyo. Sa tanong kay mito. Tay tuwad kay mito. Ano, bumutang kami ko. Mito no. Karom ta kanang nagting kay mito. Diha man to kay mito. Taplang basak ng patuminay. Hindi ba ito nasa una? Oh naman. Hala na way nakakita. Eh, ilang tutong lujo. Apat kay Manila, nagpabukid. Dito, karon po ko halipot doon na ilang likod. Tadtaod na, sa una, manghawab man ko diha. Ang hawba na pa ba? Manghawab na po ko sunod buwan dan eh, sunod semana, manghawab ko. Pila ko kabaw na niwa kalili. Palilian na diha. Nakabasog ba ang nagkakaulakaw, oh? Uy. Nga pinili po, do? May maro ito ng sugbaan na ito, ah. Ito po yung nag-hoop. Ito, dapat ito ko kalinis likod na na ito. Lagi bakang ito, mungis ito. Pedro. Mali bakang Pedro? Uy! Kuhan po na, mo tuig na po kapindali ko. Ang pwesto sang dubduban sa maghabo na. Nabi na kang saging, kang puso, oh. Nambag yung murado. Oh. Pikas ng kwarto, kana. Manang kinana ng kabit ang kurtina, kay grabe pong nilarag ko kurtina. Patong nanam ko kurtina ng mga dani kabit. Agad ng pagbuho na laman may pabuho ugma. Mo nagilang agi ron tambakan kana na tambakan na mo manag-exit hana mangyalihan kayo nung tagiron sa kani mo ni masahan nila para abo
Mo nang indugang kong plywood sa kay nagamit mag plywood pero kan plywood igamit po kuno ni sa mag porma at puno ko na to sa sampung to ibabaw. Plywoodan mo nang indugang kong plywood duha kay kapoy dapat sa kalsada butangan mo tong plywood. Mo ni naglababo na gamit sa ka plywood gikuhaan na mo na. Mo nilang update karon. Mong so order nga no black naka-short kay ang pag-estimate di man kuan kay kadto may nakaangin ang kabuhan nga pasalbong to atop sa gawas mo napta na kanila may kana magamit ng plywood sa kana pong sa kaplinda na namanam at sa pag black di ko may kublak kay di ko ka aling og buhay kay sa mabuhan nga ang kaso wow dito ko sa gate ko lang namdag lamok Agtas ni agtas sayaw Masuk wag labok. Jam 2 misalnya. Hai pastilan kulor tabang mga langit. Suwad na mga buwak kay kamuak ko. Ang violet o pink. Ang pink. Pastilan dit. Tao panda, tao ka. Dapat pagbot. Ay, no, Lord.